Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan, ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapio nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanlakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo ug midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Base sa atong Ebanghelyo o sa kinabuhi ni San Marcos, usa sa mga ebanghelista o disipulo ni Kristo, ang timaan di ay sa usa ka magtotoo mao gyud ang pagsangyaw sa maayong balita sa Ginoo. Kamong ni aron dinhi unsa man, mituo ba mo sa Ginoo? Itaas ang kamot sa kadtong mutuo sa Ginoo, taas ang kamot. Maayo. Congratulations. Nya dili na mo mamakak. Mamakak pa mo, dili na. Oh, mamakak mo, pasabot, wa mo magsangyaw sa maayong balita. So, wa sad mo mutuo. Ang tinuod nga pagtuo, hubaron gyud sa buhat. Nya, dili na mo mangaway. Ngaway gyapon. Dili na mo mamalikas. Malikas gyapon. Dili na mo magsigi og tinapulan. Tapulan gyapon. Dili na mo, kamo mga estudyante, dili na mo mangupya. Perting kinupyahanay. So sabot, wa pagyud ka mo tuo. Kamong mga asawa, di na mo magyaw-yaw sa inyong bana. Yaw-yaw gyapon. Kamong mga bana, dili na sad mo masuko sa inyong asawa. Suko gyapon. Kamong mga ginikanan, di na mo magsigig yaw-yaw sa inyong mga anak. Yaw-yaw gyapon. Mga maestra, di na mo kasaba sa estudyante. Kasaba gyapon. Estudyante, dili na magsigig libak sa maestra. Libak gyapon. Muna, atong hunungon kay ang gisugo ni Kristo isangyaw ang maayong balita, ang ebanghelyo sa Ginoo. Munang challenge gid ni. Pero dili sad ta niya biyaan. Basta mosangyaw ganita ang mahitabo, ubanan sa taog gahom. Muna si San Vicente Ferrer, kanay sila si San Marcos, giubanan ni gahom sa Ginoo. Matod pa diri, sa akong ngalan maghingilin mo mga yawa. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna "Hinginli ning akong yawa be." Na "Hinginli akong yawa." So eh, pila ra may pag-ingon gud, "Sa ngalan ni Hesus, mawagtang ng yawa diha nimo." Wagtang dayon. Ah. Kanang yawa nimo nga nagsigig tudlo nimo anang sigig basa o sigig tan-aw anang mga porn diha sa internet na mawa na. Ah, so anaon di na lang noon ka magtuon sa imong leksyon kay sige na kag tan-aw ng TikTok, sige kang TikTok TikTok, mawa unta nang maong yawa. Para sa mga estudyante, para sad sa mga dagko na, mawa ng yawa sa pagka yaw-yawan, himalikas, materialistic o uban pa. Daghan kay mga yawa nga niya nato nga ngayang papahawaon. Usa ra gyoy solusyon. Tuo sa Ginoo nga isangyaw ang ebanghelyo. Ikaduha nga timaan, makasulti mo og lain-laing sinultihan. Pasabot ana, masabtan mo sa mga tao. Kay ngano man, ang sentro sa mensahis Ginoo mao man ang gugma, love. Nya kanang gugma dali kay nang masabtan mo, bitan ang daghan kay mga Filipina naminyo og mga foreigners. Daghan sang foreigners naminyo usag mga Filipina, nagkasinabot sila tungod sa gugma. Oh, sige. I-share ko no imong gugma sa imong tupad. Sige, ikaw. Ready? Go. Ah. Sayon kayo i-share ang ebanghelyo sa gugma. Gitudloan ta mo ha. Ing kapader di man gina magkasinabot kay di man pareha og dialect. Unsaon pagkasinabot, naay mga buhat ang gugma nga di na kinahanglang musulti pa ka. Pero masabtan as tanan. Nya mao ni ang akong gitudlo kanang SSS. SSS ba nga basic acts of love nga di na kinahanglan ka musulti. Nya masabtan na nga nahigugma ka. Una, smile. Ang kanang tao nga mo smile, nahigugma na. Mao bitan ng laki kung manguyab sa babae, sigihan na niya smile. Nya ang babae iniglingi niya nga nag-smile ang laki, wa siya kauyon, mo anong naong buwang-buwang. Igtan-aw sa laki nga pag smile niya, wa mo smile, ah, moingon ding laki, "Wa mahigugma, balhin na lang ko sa lain." Ah, ana. Nya inig tan-aw sa laki ani na sang laing babae, inig smile niya, nya moingon sad ang laki, ang babae. Ah, muduol din na. Muduol. Muduol na na. Nya inig duol na na, wa na nagkasinabot na. Mingon dayon, "What's your name? Ah, may I have your cell number? Ah, what's your FB?" Ah. Wa na, nisugod na sila communicate, pero gasugod to sa non-verbal expression of love, which is smile. Kanang anak nga mo smile sa ginikanan, nahigugma na. Ah, anak. Kanasang ginikanan nga mo smile sa anak, nahigugma na. Pero nasa uban mo smile, ingon, "Lamian imong patyon, buanga ka." Oy. Bisan pa og ang iyang gisulti, "Lamian imong patyon," pero nag-smile, pasabot ana, naara na sa iyang ba-ba. Joke ra na. Mo na kung dayunon ka niyag patay, niya ga-smile siya samtang gapatay nimo, moingon dayon ka, "True love kills." Ah, di ba? Ang tinuod ang gugma mupatay. Ka-smile man. Away mo smile, oy, mupatay kag tao, di ka ka-smile. Di gina malahos. Muna, kung gusto nimong i-share ang good news, smile always. Now, datoy akong istorya nyo sa una nga, O kani grade 8. Kanang grade 8 equivalent man na sa second year, di ba? Sakto ba ko? Sa una, second year ko na ako'y gipanguyaban akong classmate. Yeah. Ikaw panguyab niya, sa una suwat-suwat man to. Dugay kay siyang ni tubag, ako siyang gipadadag suwat September 27, 1980. Nya ning nagkastorya may bahin atong akong suwat, nakalugar kog storya March na 1981. Kay di man gid siya makigstorya nako. Nya sa dihang na ako na siyang na corner, akong gipalo up, musta man to akong suwat. Iya ra kong giingnan, "Wa ka mauwaw ng naong nimo, kabati nimo naong, uyab ka nako." Sugod ato, di na jud ko ganahan mo tan-aw sa akong naong. Ako nang gihipos ang gamay na kong samin sa balay, ako raman sa usa ka puyo, akong gihipos. Din ako mutan-aw sa akong naong na mga bildo diha kanang nasa mga opisina sa principal namo agi didto na man toy kanang kuan bildo, di ko ganahan mutan-aw sa akong naong. Din ako mosakay anang sakyanan nga anas front seat, hilig man kay kog front seat kay nighangad na ko makita man ako akong naong. Hasta gud ang akong mama naglagot ko kay ingnon man ko sa akong mga igagaw nga liwat ko no ko sa akong mama, nako ngano nakamama man sa kog batig naong ay. Lagot kay kustanan. May gani kay pagka third year high school nako na ako'y maestro nga nakasulti namo nga wa jud kuno'y batig naong basta mo smile. Muna ingon siya, "Wear your smile every moment." Ha, ako nang gibalik og butang ang samin, nya mag-smile smile nako, ana-ana ko ana. Nya ighuman ako na tong gimintin, sige na kog smile, tinuod yun. Nindot kay epekto. Oh. Daghan na kayo ko og na-relax ko ba? Na-relax ko nya na niabot sa tong panahon na bright bright na ko gamay. Ah. Apil na ko sa top 10. Ah. Pagka fourth year, nahimo kong wing commander sa CAT, nya apil pag yung top 10. Ay sus, smiling pag yun kayo. Awa na. Ako na gipanguyaban. Nay nanguyab na ako nga gwapa kayo among usas mga batchmates, gwapa kay tanan, nanguyab na ako, ako sang gibaslan ako na kay samin siya na nako, "Wa ka mauwaw ng imong naong nga mao nay imong gisulti nako nga ako ikumparar sa imong kagwapa, mura ra man kog trapo kay bati man kog naong, ikaw gwapa man ka." Ingon din siya, "Bahala na ng tanang tao mo ingon nimong bati kag naong, basta para nako ikay kinagwapuhan." Ah. Wa ko kapugong oy, nasugot na kog kalit. Ah. Mao tong murag produkto to sa smile. Akan ako mga anak, di ba inyong smilean inyong papa ug mama, nya inyo ding paraygan og jutay, nya human dayon, "Gayta, gayta pang load be. Gayta pang Jollibee be." Ah, oh, musugot man na dayon kay nga naman imo man gismilean. So smile. Ang sunod, non-verbal expression of love nga makapawagtang sa nig mga yawa, unsa man? Service. Kana gyung alagad. Kanang tao nga dili gyud bitaw kaila nimo, nya imo siyang alagaran. Example, na siya gialsa, bugat kayo, nya galisod siya, tabangi ra gog alsa. Kanang inyong silingan nga wa nimo mailhi, nya buli, daghan kay sagbot ang ilang tugkaran, ni clog up pagid ilang kanal, limpyohi ra gud. Di ba makaingon gina sila, "Hala, kinsa maning nang limpyo sa tugkaran ato nang silingan, hala, nalab lagi ta niya. Uy day, kumusta man kamo?" Tagad na nimo eh. Oh, tabangi ba? Mao bitan ang daghang mga maestra maminyo aning mga driver sa balhabal or tricycle. Nga naman, kusog man kay mo alagad ning driver sa balhabal. "Ma'am, ah, ako'y pick up nimo, ma'am." Ah, door to door pa. Door to door. Siya, "Uy, daghan ra ba kog things?" Ah, moingon sa nga balhabal, "Ay, dili lang na, ma'am. Ikuan lang na, dili lang na sa tubangan. Aron libre ka diha pag Gunit-gunit, nadugay ang maestra, gunit-gunit na dugay, hakop na. Patay. Mga estudyante, ay, sus. Labi na classmate nga naay motor, sa ako lay hatod nimo. Di masuko imong parents. Asa kaabot parents ngadto ra mas hagunoyan. Sige, basta serbisyuhan nimo, ma-inlove gyud na. Oh, imong serbisyuhan ang usa ka tawo, bisag unsa ka maldita. Maldito serbisyuhe, ma-inlove gyud na. Mo na kamo maginikanan kanang inyong mga anak nga tapulan kayo, nya di pa gyud motabang, nya perti pa gyud dagko ag kaon, nya bugo ra bag pa eskwelahon. Ayaw gyud giyaw-yawi kay mosamot man nagkalayo. Sigihi lang ginag-alagad, alagari o gigutom pakan-a. Nyag magduwa siya computer, tagaig snacks. Ano bang atiman na gyud ba? Natadugay na, ma-inlove na nimo. Unsa may timaan nga na-inlove? Magpangita. Basta ma-inlove gani ka, magpangita ka anang tawhana. Tanawa. Mawa lang kag kadiyot ginikanan, di ba mutawag din na nimo, ma, snacks. Hatag din kag snacks. Ma, labhin ni akong sidina nga bulingon. Labahan dahil sa imong ginikanan. Magpangita na na nimo. Anawa, di ba dali kay kang mamatay? Oh, sama ni Kristo nga na-inlove na to, patay dayon. Si San Marcos, patay dayon. Ikamatay nimo, unsa may buhaton na na imong anak, magpangita na nimo. Nya moingon din na siya, si mama mao gyud tiglungag sa una. Aron ako mahandom siya, magsige na kog lungag. Sige na na siya loto. Si mama mo tiglabas akong sinina nga mga bulingon sa una. Karon isip akong ekspresyon sa love sa akong mama, manglaban ako din ako magtinapulan kay namatay gito akong mama sa akong katapulan. Siya na lang nagsigig trabaho. Ako wa na lang gyud ko'y trabaho. Karon ako na ning buhaton. Di ba? Mao bitaw na nga pagkamatay ni Kristo, nahimot ang mga buutan. Kay si Kristo nagpakamatay para nato. Ug mao ni ang katapusang S. Unsa may katapusang S? Sakripisyo. Antusa ang maong tao. Sige, lingi ay mong tupad. Smile. Sige, smile. Nya, ingna siya. Ingna ba? Sugod karon, antuson tika. Sige, ingna. Di ba inigsulti ni mo ana, moingon din na siya sana all. Di ba? Og mao na nga nitubag ta sa Salmo og ingon ta nga sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Wa na ang Ginoo, dugay nang namatay, pero nagsigitag awit kay gihandom nato ang iyang smiling face, ang iyang pag-alagad nato ug ang iyang pag-antos hangtod sa kamatayon. Mao nay gisangyaw sa mga ebanghelista. Mao nang pagpamalit nato, pagbaligya natog slots, naa dayoy namalit kay nisunod sad ni Kristo nga nialagad. Kani magong pagpalit og slot is a form of service. Pila na may atong halin as of yesterday sa atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, niabot ng atong halin og 15,825 slots. Pakpak. Kanara bang kusog kay mo pakpak, wa na mo palit, no? Tag 500 ni per slot. So napay 60,175 slots. Sa ato sang God's protection, healing and joy para nis atong pista karong Sabado nga mao ni atong ginumbinahan or GPHJ, tag 100 ra ni per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 25,019 slots. Pakpak yapon. Daghan-daghan pa gid ni, naapay 19,981 slots. Ambot og mahurot ba ni siya, pero murag posible man sa ding mahurot, depende sa atong kakugi, pero og ma-in love lang kita sa Ginoo, hurot kining tanan. Muna importante kaayo ang atong paghigugmaay kay mao na ang sentro sa ebanghelyo ug mao nay makapasangyaw sa kinabuhi ni Kristo pinaagi sa atong paghigugmaay. Ginamit primarily ang triple S. Unsa to? Ah, very good, children. Sige, manindog na ta.